jud nako karon oy. May gani kay nakalaag ko diri abay. La, dili day ko pwede nga magsaba-saba bay. Kay wala bay ako ning agi sa entrance. Wala ko ning bayad. Pero maglingaw-lingaw na ko diri. Dili man pud ko mailhan. Adto na ko dito sa unahan be. Kapuwag yun diri oy. Wala, bangka man din ni ako ang gitamakan bay. Taysa, kato man din ni bangka ang gisakyan ni Pirina. Katong sa Encantadia ba? Wala siguro ni flight. Kinagparking pa man diri ah. Mao siguro ni gisakyan nila Pirina, nila Tira ba? Katugo mga sangre. Dakua gyud oy. Murag dali ra kayo ni makalupad ba? Kayo padulong gyud sa pangpang. Abay na akong dili to tinuod. Pero kay nakita naman ako sa personal, tinuod man di ay bay. Gwapuha ani oy. Pero bahala na ka dira oy. Mangita pa ko dito pinakagwapo nga byo. Nindutan gyud diri oy. Hala, dakuha ning silhig oy. Kato man ning sakyan ni Witch bay. Katong mulupad ba? Katong anana no. Witchy. Dughanag mga gamit diri ang naa sa salida oy. Basig diri sila nagpuyo. Ala, basig makitaan ako sila. Magpa-picture ko. Kabuwag yun oy. La, naalagi mga flowers dito bay. Mga dagko kaayo. Mga higante bay. Maadto na ko dito be. Kabuwag yun diri La, naa si Mama Mary ug si Papa Jesus bay. Papa Jesus, thank you. Kay gidala ko nimo aning lugar ah. Palangga giday ko nimo. Kay bisag wala koy kwarta, naabot ko diri. Bye-bye. Love you. Wow! Dakuha sa flowers oy. Giunsa siguro ni paghimo bay. Dako man kaayo. Bulak siguro ni sa higante no? Bitaw be, musaka daw ko. Daw be, tan-awol daw na ko ng black ani. Murag bago lagi kayo ni. Kapwa, oy! Higdan ako sa flowers be. Kanang mura ko butterfly ba? Kagwapo! Wow! Gwapuha, oy! Ingon anay day ang feeling no? Kanang butterfly ba nga nagpatong sa bulak? Hala, naalagi bata diri bay. Ni entrance baka ni no? I'm done hiding, now I'm shining. Yati, nagkatakanta pa oh. Pili na ako, wala gid ni entrance kay wala man ako ni katangan nila bay dito. Dulo no nako ni be. Hoy, I'm going up. Oy! May buntag! Unsay ato? hala, nangutana pa kung say ato. Ikaw may nagunsa diri ah. Kita man siguro ka nga naghigda ko diri ah. Wala ka kailan ako. Alibang pang manggog ko nga naghigda diri sa bulak. Alibangbang? Asa man kanagi? Wala man kanagi sa entrance. La, stop man dai ni siya diri, stop. Pasig masakpan ko ani ba nga wala ko ning entrance. Unsaon man ako niya? Wala ba ako kwarta? Ay, alam ko na. Kanang bata, na ako'y pangutana nimo ba? Na mo'y baligya diri ah. Katong dako kayo nga sandal ba? Katubit ang uso-uso karon. Dako nga sandal? Ngano man? Paliton unta na ako ba? Kay gusto ko mo sabay sa uso. Ay, tama. Naa dito. Tara, uban tata. Ay, salamat. Nalimtan niya nga wala ko nag-entrance. Tara! Padinit sa ako ah. Bapuha, oy! Kanang bata, na ako'y pangutana ba? Dako, jug kay na nga sandal? Ay, gusto ba ya jug kuno kanang dako kaayo? Kay para madaog jug ko. Kabalo ka? Og naa kay dako kayo nga chinilas? Dako kay price. Kabalo ka pilay price? 1 million! Ha? Sure, oy? Oo! Unya, dili lang chinilas. Bisag unsa. Basta kay naa kay. Bisag unsa nga butang. Madaog na kag 1,000,000 dollar. Hala. Tuyawa na no? Milyon ba? Oo! Maunang tara na. Kay adto na to ang pinakadako nga chinilas. Asa man gud dapit bataa, oy? Tuara o? La! Ayo! La! Nagpataka ramang kabata, oy! Dili man na chinilas! Sandal man na! Murag sandali Cinderella! Dako kay no? Daog na ka na ba? Og imo nang bayran? Bitaw be! Ako din ang duulon! Ug dako ba jud kayo na? Bitaw be! Ug maigo ba jud ko ana? Wow! Dako gyud kaayo bay! Musaka daw ko be!
Laubi? La! Dako yun ay kayo, bay! Pwede ko mo higda! Pwede mo ko dirira ko matulog! Huy, bata! Kinsa gid ay mo suot ani? Nga pati mang dakuha ni sandala, oy! Disan, rog nga dira ba? Pero imo man ka ng paliton. Paliton gani na ako, bata, no? Pero utangon sa nako, kay wala pa mangguko ka withdraw sa akong ATM. Sure man jud ka na, kay kung bayad ka, napo ka daghang ika-offer sa imo ha. Nakit-an mo tong damang. Daog na po ka na ba, ug imo na mapalit. Ha? Asa man gudapit? Hala! Tuarag yun di ay, bay! Dili man siguro na damang. Mura magtapay-tapay nagpurma. Damang manggod na ba? Pero bayari ko niya ha. Lagi, bayaran lagi tika. Baliki raon niya ha. Uy, kini na ay lawa. Dako kay nga damang ba? Dako bi kay bayad basta na kay pinakadako nga damang. Bisag unsa daw nga butang basta dako. Bayran daw kag 1 million. Dapat makakita jud kog dako nga damang ron. Hala, dakuha sa star oy. Pwede na ko na ibaligya ba? Wow, nindutan oy. Daw bi. Hala, mura na kog si star labay. Bisag unsa rin masulod sa akong utok oy. Pero dako naman nga star bay. Madaog na siguro ko ani ba? Mura na kog si star la. Mulupad na ko sa langit. Nakuha man di aning sandala ni oy. Dako jud kayo bay. Hala, naalagi nagsaba sa ubos bay. Kinsa ka na no? Kinsa ka ni bay? Hala, si Agata man din ni bay. Hala, ay kung nang nakabalo siya sa trending nga ug naa kay pinakadako nga butang bayran tag 1 million. Yati, kansihan ako ani oy. Gamay man akong star nga nakitaan bay. Tapos ang iyang nakitaan na pa sa choices, sandal. So ang dapat na ko pangitaon, dama nga dako. Pero ang problema, ug makakita man gani kog dama nga buros, wala gyapon katunga niya sandal. Mapisat rag tamakan ana bay. Kay mura man nagsandal sa higanti. Asa ka na niya nakitaan bay? Dapat malabuan ako na iya sandal. Mangita ako bidaghan pa ni diri ba? Murag bula man jud ko nakitaan bay. Ilugon na lang siguro na ako tuno. Pwede ba? E ginailugan rabian ako na siya. Kabisi krana ni Agata. Adtuon ako be. Hoy, Agata! Oy, kustan! Nagunsa day ka dira? Suma nimo, digiplex na ako akong pinakadako nga sandal. Bayran ako anig 1,000,000 dollar. Yati, tagna ko palagi nakabalog yun. Hala, unya, nananghid na ka sa tag-iya nga imuhan ning pangayoon. Makasabaan jud ka do. Gipangayon ako ni, gipalit na ako ni 100,000. Ako pa nimo kustan, mangita ang pinakadako. Kay og dili gani ka kakita, dili ka kapildi na ako. Di pwede ni. Mangita ko bi. Dili gid ni pili ba? Uy, dako kayong kamot bay. Uy, kani. Ug isagpa ni sa sandal ni Agata. Guba man gyud to ba? Kamot jud ni Hook ba? So sa ato pa si Hook, napungkol na to kinaman diri ang kamot. Ah, ipakita ko ni ka Agata bi. Madaog jud ko ani ba? Kay kamot biya oh. Hoy, Agata, kita kani. Dako kayong kamot. La, nakita lagi na niya dira bay. Nya, unsaon man ta na? Kamot man ni Hook. Sandal ra man ni Cinderella. Unyag kumuto na aning kamot, pulpog na. Nge, dili gyapon. Kay tamakan raman na imong kamot. De, mapulpog na. Ni, kaligon ani, kamot gud ni Hook. Saon man ako niya para di ko mapilde. Ay, naapa ko isa dito naay bulak nito pinakadako. Roughly siya. Ni, suroy, asa man? Unya, unsaon man na? Pildi na ka. Kay naan ako'y bulak ka pinakadako sa tibuok kalibutan. Roughly siya magdepi ka. Hoy, ganong ba naman kay mo? La, patay. Ya, murag tag iya gid ni ba? Murag biya ko ni entrance sinahinay kog lakaw bi. Kol, may buntag ka ng ima ni sandal. Sandal sa mong naong, wag ka na entrance ba? Klaro kayo. La, impas. Sakpan yung gubay. Dagan. Hoy, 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 asa man ka? Sorry ka. Hoy, hoy, balik pa rin. Balik pa rin. Hoy, balik. Duha day mi wani entrance bay. Sakpan lang ang agataha ka. Quit ang sandal oy.